ubla. Tanaw kat kay gurutan, unda ka apalan. Napintas kay talaga, uray sino'y makailan. Baka sinanumang malapian ka ay sumaan. Balasang kay laylay dek unay sikaan, tayong ganas ng sabatan tanang nempo kanayon ay sikaan. Inagas ko ay lipatan, nanlayad ko kunsikaan. Tay may sir-sirbina, kay mabatinap kunsikaan.
napigsa tagayo sa kagpababaing gana waya-waya uway. Taem kadikadwa ti danum ijay bantay nagayus nagpababaing gana ijay bye-bye uway. Urayan yati ikastam uray man nula pedam mabiru kanalata dalanti waya-waya uway. Uray man numabulanan, uray man numatawanan, isulat ti madanunan, bye-bye kalawaan uway. Ika-iyarigan na ti danum anapisa dangadang ti umili sigurado agbaligi uway. May dadanas na umili bumangbangon lumablaban isuda di sa diri pa ng baliw ti kagimungan uway. Uray anya mantirikat mabayag mantigubat isulat ti madanunan nawaya masabayan uway. Bantay Karayan Bakir, dito'y Cordillera ay nagtatayag da, naglalawad da, ken nagpipintas da. Kuna ni Lolo, kastamet ni Lola, idi yun nunana, aganok ken agkuma, ti nagtiyaganda. Nagasat ka Cordillera parabur na marswa adaming ken ka itiyon unana. Naglabas ti aldaw bulan kan taw-tawen ilit Cordillera nag-apanda kaput kinabak nang na. Ayat datay nang kuna dagak amin dayta kayu ko dagita danum ko dayta ay pumanaw kayuta. Ay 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 di nagbanagan na bantay na kalwan Karayan at tiyanan Bakir na pura. Anak Cordillera ita agriing ka ita bumangon ka ken nagsaludsod ka
Aniat maramidan ta. Ayay tinagpanagan na, bantay na kalbuan, karayan at tiyanan, bakir na pura. Kakapsat kakailyan, Bagyo Benguet nga ayan, entay nga rod bantayan, daga na kaya nakan, intad ni kabunyan.